Viano. Alang sa kalag ni Remigio Barimbad, gikan sa iyang asa. Remigio? Gikan sa iyang asawa o mga anak. Pasalamat sa Santissima Trinidad, Nuestra Señora del Pilar, Santa Filomena, Santo Niño, San Vicente Ferrer, San Isidro Labrador, San Roque, San Miguel Arcangel o sa tanang mga santos ug santas ug alang sa kalag ni Cyrus Elmer Sueco, Angelo Sueco, Mauro Timplansa, Romulo Romel, Pedro Celestina, Benito, Honoria, Mariano Sueco, Primitiva, Hinidina, Egbert Sueco, Elmer, Vergilia, Fiel ug kalag nga tanan nagpamisa Richel and Silsa Sueco o pamilya. Pasalamat sa grasya nga nadawat ug alang sa kalag nga tanan nagpamisa Yuradel and Shara Jane Albar. Pasalamat sa magrasya nga nadawat ug alang nila ni Claudio Miranda Senior, Gonzalo Carlos Macaria, Persila Isyang Montano ug kalag nga tanan nagpamisa Rosendo and Erlinda Albor. Alang ni Sergio Quinto nagpamisa Marilo ug Rodney Campos. Pasalamat ni Santo Niño, Jesus Nazareno ug Mahal nga Birhen, nagpamisa Joel Muna. Ug sa kalag ni Felix Estomago nagpamisa Muna and Joel. Alang ni Gregoria nagpamisa Lani Odomi Barimbad. Pasalamat ug alang ni Giovanni Heraldizo Senior, Lief Valeriana Lilia, Melquisedec Rodolfo, Ani, Domingo, Aurora, Loling, sa kalag nga tanan, nagpamisa Mrs. Jocelyn Heraldizo. Alang ni Sergio, nagpamisa Michelle and GC Quinto. Pasalamat ni San Miguel Arcangel o Santo Niño, nagpamisa Michael Campos. Alang ni Lucia, nagpamisa Teresa Blanco. Alang ni Benjamin Hermino Junior, Benjamin Senior, Silverio Lito, Silvestra Narciso, Bibininia, Adelaida Susimo, kalag nga tanan nagpamisa Tisa and Raul Hempisaw. Alang ni Rebecca, Moises, Alex, Leonarda, Constancio, Feli, Georgis, Maria Claire, Felisa, ug ayan nagpamisa Catherina Bendanilio. Pasalamat sa ikapito nga adlaw na tawhan ni Kate Berhame ug alang sa kalag ni Bonifacio Inok nagpamisa Crescent Berhame ug pamilya. Misa pasalamat sa Ginoong Hesukristo sa magasa nga nadawat, sa magrasya nga nadawat nagpamisa Fidela Tungson. Pasalamat sa atong Ginoong Hesus sa magrasya nga nadawat sa mayong panglawas matag adlaw sa tibuok pamilya nagpamisa Carmelisa Sirenio. Pasalamat sa Santissima Trinidad, Ginoong Hesukristo, Santo Niño, sa atong inhas kanunay panabang, sa tanang mga anghel ug mga santo sa langit nagpamisa Tisa and Raul Hempisaw. Alang ni Gliceria, Mateo, Gregoria, Delfina, Marcelo, Rebecca, Bonifacio, Olimpia, Severo ug kalag nga tanan nagpamisa Ibay Victor Espina. Pasalamat Mother Perpetual Help, Santo Niño, San Miguel Arcangel, Saint George de Tadios, Santa Filomena, Virgen sa Pilar, nagpamisa Bibi Faustino. Alang ni Rodrigo, Leoncia, Placido, Margarita o Ananias, nagpamisa Armando Estomago. Alang ni Annalyn Hinubaga, nagpamisa Lucio o Elsie Hinubaga. Pasalamat ni San Antonio, nagpamisa Justine. Alang ni Marjorie o pasalamat ni San Antonio, nagpamisa Jocelyn Caparida. Pasalamat ni San Antonio, nagpamisa Jerome. Alang sa kalagatanan o pasalamat ni San Antonio, nagpamisa Arnold Sangilan. Alang ni Eutikio Cabarubias, Acela Dante Placida, Charlita Epifanio Guzmundo, nagpamisa Inin Ibo. Alang ni Margarita Fiel, nagpamisa BJ and Arvin Sinarillos. Pasalamat sa Birhen sa Pilar, Santo Niño,
San Roque, San Vicente Ferrer sa tanang mga santos ng Pamisa Junior and Amor Alcidera. Alas kalag ni Hermes Ponce, nagpamisa Richard ug Raymond Ponce. Pasalamat sa ika-26 nga birthday ni Eunice Amor Alcidera. Pasalamat sa magrasya nga nadawat sa tibuok pamilya sa mayong panglawas. Ug alas kalag nila ni Eugenio Solfilito, Lucrecia, Jorgia, Crisanta, Chodora, Nilo, Cipriano, Romulo, Hospicia, Marilyn, Victoriano ug Marcelino ang nagpamisa Junior and Amor Alcidera. Alang ni Cristina Alisna, Eutiquia ug Mayla nagpamisa Catherine Alisna. Pasalamat ng San Miguel Arcangel, San Rafael, San Gabriel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Berin sa Fatima, ug alang ni Retituta, Carlos Senior, Carlos Junior, Virgilio Prima, Rizalina, Maximo, Sonia, Lumina, Pedro, Juderica, Crescencia, George, Victorino, Fortunata, Leonelo, Bonifacia, Lucio, kalagang tanan ng Pamisa Herming. Alang ni Alfredo, Francisco, Provincia, John Ray, Maria Arlene, Marklin, Gregorio, Alfonso, Enrique, Liburia, Hirarda ug Merlita ng Pamisa Ruel and Veronica Ordiniesa. Alang ni Anacleto, Fausta, Crescente, Antonio, Lugronio, Senior, Fabian, Blasfiel, Antonio Islit, Dimitria, Miguel Senior, Miguel Junior, Virgie, Miki, Antonia. O kalag nga tanan nagpamisa Joseph ug Rodilene Carcalias. Pasalamat sa magrasya nga dawat ni San Antonio, Berin sa Pilar, sa Filomena, Santo Niño, sa tanang mga santos ug santas ng pamisa Joseph and Rodilene Carcalias and family. Pasalamat ni San Vicente Ferrer ng pamisa Teresita Hingoyon. Alang ni Hiralda Ponce ng pamisa Sani kalag ni Lief Dolores de la Saura, primo mga kalagatanan ng Pamisa Carillo family. Pasalamat sa tanang mga santos ug santas ug alang sa kalagatanan ng Pamisa Max Novito Lero. Alang ni Brejeda, Teodoro, Apolonia, Francisco, Juan, Canciano, Hinobio, Victoriano, Roberto, Toribia, Bonifacia, Antonina, Insiong, Chodolo, Custodio, Damiana, Antonina, Placido, Santiago, Gabina o Abunjo, nagpamisa Marcela Sordilia. Ugalang sa tanang kalag, ilabi na ang nahikalimtan o sa tagsa-tagsa nato kakatuyuan sulod ni Santos nga misa. Daghang salamat o mayong buntag kanatong tanan.
San San Miguel, Miguel Arcangel, panalipdi kami sa gubat, mahimo kang among taming, batok sa mga kadautan, ug salitag sa yawa, gapuson unta sila sa Ginoo, nangamuyo kami. O prinsipe sa mga langit nung hugpong, pinaagi sa imong Diyos nung gahom, itambok sa impyerno si Satanas, ug ang tanang daotang espiritu, nga naglibot-libot sa yuta, nangita sa kapildihan sa mga kalat, maghari unta si Kristo, sa among kasing-kasing, sa among kabanayan, ug sa tanang dapit sa kalibutan, karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Ginoong Jesus, ako imuha, ug ang tanan nga ako imuha, pinaagi ni Maria, imong balaan nga inahan. Sa ngalan sa Amahan o sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Lain na pod nga bulan sa atong tuig, October 1 ug karong adlaw nagsaulog ang simbahan sa pangiling ni Santa Teresita sa Batang Jesus. Siya ang patron sa mga missions, patroness of the mission. Uban sa atong mga katuyuan, atong ilakip sa atong mga pagampo ang atong mga higala, mga suod, mga hinigugma nga adunay gisagubang mga sakit o mga higala nato nga nagsaulog karon sa ilang adlaw nga tawhan. Ug aron mahimo kitang andam sa pagsaulog ini Santos nga misa, ato unang basulan ang atong mga sala.
pagayarian unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Kadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Diyos, imong gigahin ang imong gingharian na alang sa mga mapaubsanon ug sa mga kabataan. Himoa nga magmasaligon kaming musubay sa dalan ni Santa Teresita aron tungod sa iyang pangama, ikapadayag kanamo ang imong tunhayng himaya. Pinaagi sa mong Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinudlo gikan sa basahon ni Job. Kamo akong mga higala, busa kaluyin taon ako ninyo. Gihampak ako sa Dios, nganong inyo man akong sakiton sama sa pagsakit kanako sa Dios? Dili pabaigo ang pagsakit ninyo kanako? Maayo unta kung gisulat pa kini akong gisulti o himuong libro. Maayo unta kung ikulit pa sa bato ang akong mga pulong aron dili kini mahanaw. Apan nasayod ako nga sa katapusan may tigpanalipod sa langit nga mulaban kanako. Makita ko ang Dios niining lawas sa gayon, bisan pagkutkot sa sakit ang akong panit. Makita ko gayud siya, ug dili na siya langyaw alang kanako. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Mito ako nga makakita ko sa mga butang nga maayo sa Ginoo. Dito sa yuta sa mga buhi. Mito ako nga makakita ako sa mga butang nga maayo sa Ginoo. Dito sa yuta sa mga buhi. Patalingki o Ginoo ang tingog sa akong pagsangpi. Kaluy ako, tumaga ako. Kanimo ang akong kasing-kasing nagasulti. Ikaw ang akong gipangita. Dito ako nga makakita ako sa mga butang nga maayo sa Ginoo. Dito sa yuta sa mga buhi. O Ginoo, nangita ako kanimo. Ayaw taguang imong nawong kanako. Ayaw isalikway diha sa kapungot ang imong sulugoon. Ikaw ang akong mananabang, ayaw ako biyain.
nagpaputa ang Ginoo. Ginoo ako nga makakita ako sa mga butang nga maayo sa Ginoo. Dito sa yuta sa mga buhi. Alleluia, alleluia, alleluia. Awitan ta ang Ginoong Jesus, awit sa kung magpagdahain. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanino, Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. himayaw ikaw o Ginoo. Human ini gipili sa Ginoo ang laing kapituag duha ka lalaki. Ipadala sila sa tinagurha aron mag-una kaniya ngadto sa tagsa-tagsa ka lungsod ug dapit nga iyang atuan. Mingon siya kanila, ang anihon daghan apan adjutay ra ang mga mangangani. Usa pagampo kamo sa tag-iya sa anihon aron magpadala siyang dugang pang mamumuo nga moani nini. Lakaw kamo. Nagpadala ako kaninyo nga sama sa mga nating karnero ngadto sa mga lubo. Ayaw pagdala og puntil, ni sudlanan sa limos, ni sandalyas. Ayaw kamo paghunong aron paghimamat kang bisan kinsa diha sa dalan. Bisan diig balaya kamo moabot, unahan ninyo pag-ingon. Ang panagdain, maani-ani ning balaya. Kung dito may nagpuyo nga mahigugmaon sa pakigdain, ibilid kaniya ang inyong yukbo sa pakigdain. Kung wala, bakwia ang inyong yukbo sa pakigdain. Pabilid ka mo niya itong balaya ug kaon ug inom sa ilang idalin kaninyo. Kay ang mamumuo angay gayon nga suhulan. Ayaw pagbalhin-balhin gikan sa usa ka balay ngadto sa lain. Kung moadto kamo sa usa ka lungsod ug dawaton kamo nila kaon sa idalin kaninyo. Ayuha ang mga masakiton ni atong lungsura ug sultihi ang mga tao dito nga hapit na moabot kanila ang paghari sa Dios. Apan kung moadto kamo sa usa ka lungsod ug dili kamo nila dawaton dito, gula kamo ngadto sa kadalanan ug ingnan ninyo ang mga tao bisan ang abog sa inyong lungsod nga mitapot sa among mga tiil, among taktakon batok kaninyo. Apan timan-i nga hapit na maghari ang Dios kaninyo. Sultihan ko kamo nga ang adlaw nga sa adlaw sa paghukom ang Dios mas maluoy pa sa Sodoma kay niadtong lungsura. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. 72 ka mga lalaki ang ipadala ni Jesus sa mga lungsod. Maybe kay bawo si Jesus nga dili gid niya maadto ang tanang kabalangayan o tanang lungsod. Mo na nga iya ang ipadala ang kining kapituag duha ka lalaki as representative kaniya na imagine o ang ilahang gahom o ayo mga masakiton muhatag og kalinaw magsangyaw sa gingharian. But I would like to believe na before ni sila na himong representative ni Jesus, nahimo mga tinun-an ni sila, nasangyawan ni sila, matod pa sa panultihon nga sa ka Latin dictum
nemo that could not have it. You cannot give what you do not have. Dili ka makahatag sa usa ka butang kung in the first place wala na nimong butanga. Dili ka makatudlo sa usa ka butang kung wala nimong makatuni. Dili ka makahatag og kalinaw when ikaw mismo walay kalinaw. Dili ka maong higugma, muhatag og paghigugma kung ikaw mismo di ka maong higugma. Muna nga, kining 72, before they become, before di sila ipadala, nahimo ni sila mga tinunan. Gisangyawan una ni sila. Before they become apostles, they become disciples. Before ni sila nahimong magsasangyaw, isangyawan ni sila. Mao kini ang proseso sa atong pagka-Kristiyano. Isip mga Katoliko. Nakita nga gisangyawan, kita na pud ang mosangyaw. Kita nga nakadungog sa pulong sa Dios. Mutubo yun sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Hindi lang kanunay lang nga tinunaan. Dili lang kanunay nga maminaw. Dili lang kanunay nga follower. Mahimo jud kang leader isip mga Kristiyano. Before mahimo kang tinunan, apostle, you become a disciple. This is the process. Mao ni ang atong pagtubo isip mga Kristiyano. Ugang muna nga kung kita karon diri sa atong parokya, labi na sa mga nangalagad sa simbahan, ay lang yun mo reklamo na mamemorize mo o tagaan mo o mga balansayon sa pag-ampo kay isip nangalagad angay pod nga makatun para kung aduna kay makatunan, ikaw na pod ang mutudlo. Bisan kinsa, bisan kuan kanang isip mga Kristiyano. Ana mo ni si Santa Teresita sa Batang Jesus. Ironic kaayo nga wala gid siya makagawas. Naara gid siya magpundo sa iyang cloisters, sa iyang monasteryo. Pero gitawag siya, gideklarar siya ni Pope Pius XI na patroness of the mission. Ironic kayo, naara siya sa suod sa cloisters, pero gitawag siya og patroness sa mga mission. When ang mission, kanunay wag gina siya mobile magina nga kuan usa ka missionary, pero pinadala magina. Pero si Santa Teresita sa Batang Jesus, gitawag siya patroness of the missions. Kano kaha? Diya ko na hinigayon nga si Santa Teresita nagsudong sa larawan sa gilansang na Jesus. Nagkadugo ang lawas tungod sa mga samad, tungod sa mga lansang nipatik siya ng mga kamot o sa tiil. Ug gibati niya ang kasakit usab ni Jesus sa dihang nagsudong siya sa maong larawan. Ug niadtong tuura nakahibaw na siya sa iyang purpose, sa iyang kinabuhi. Matud pa niya, ang iyang motivation is to save souls. To save souls. Ug matud sa iyang diary sa Story of the Soul na even after my death, I would like to save souls. Bisan pag mamatay siya, bisan pa human siyang kamatayon, muluwas siya og mga kalag. Sama ni Jesus, no? Nagiluwas niya ang kalag sa mga makasasala. Gideklara siya nga patroness of the mission. Dili din no, ang pagka-missionary di ay dili di ay kanang basihan ang mga tiil nga kanunay nga tuglaing mga lugar nagsangyaw. Ang pagka-missionary di ay kanang
Gidala-dala nimo ang tawag ani kanang gidala-dala nimo si Kristo. Gidala-dala nimo si Kristo. O gani sa atong ebanghelyo, ayaw ka mo pagdala og hotel ni sudlanan sa limos, ni pagkaon, walay dat-on. Anong ka wala ni sila dat-on? Kay nungdog ko sa Acts of the Apostles, diin si Pedro ug si Juan naglakaw ug nakasugat sila og paralitiko, makililimos nga paralitiko. Ug ingon si Pedro, "Silver or gold I have not, what I have I would give it to you. In Jesus' name, the Nazarene, stand up and walk." Matod pa ni Pedro. Ug akatong makililimos nga paralitiko, itindog ug nilakaw. "Silver or gold I have not, what I have I will give it to you. In the name of Jesus the Nazarene, stand up and walk." Unsa day naa nila nganong dili sila padaton og sandalyas, limos o puntil, sudanan sa limos? Because they have Jesus in them. Naa kanila si Jesus. Walay angay daton kay naa nila si Jesus. Mo po na si Santa Teresita. Bisag wala siya dito sa mga lugar na niya si Jesus. Ug si Jesus, inaagi siyang mga mo'y maghatag og conversion sa mga na nahisalaag ng mga kalag. And kita usab, isip mga nasangyawan, magsangyaw kita sa atong sa gisangyaw nga mao si Jesus, ug atong isangyaw usab si Jesus nga atong nakatunan. Hinaot po ta. Manindog. Ato karong ipadagan sa amahan ang pangaliyas sa iyang katawhan diha sa pag-ingon. Ginoo, kaluy kami. Nga ang simbahan sa tibuok kalibutan ug ang nagdumala niini makabaton sa kinasingkasing nga kabag-uhan sa ilang kaugalingon pinaagi sa pagsunod sa ebanghelyo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga nangulo sa atong nasod magmatinud-anon sa ilang pagpangalagad, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan niining COVID-19 virus makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang putong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay o nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Nga ang mga mihalina
mahisama sa mga santos sa langit nga nakig-uban sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluoy kami. Makagamang namahan puno sa pagsalig ugma among halad nga na kanimo ang mga tinguha pangandoy sa among kinabuhi daot nga kini dili may supag sa imong kabubuton pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsuon pagampo kamo aron kining atong sakripisyo dawaton unta sa amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo Gikan sa imong mga kamot, alang sa pagday paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos na simbahan. Samtang nagasangyaw kami Ginoo sa imong kahibulungang mga buhat diha kang Santa Teresita nangaliyuko kami aron nga sama sa nga nahimuon ka sa iyang mga pahanungdan imo usab untang dawaton ang among pag-alagad pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga among Dios. Angay umataro. Santos nga mahal Dios nga tunhayo ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay angay nga pasidunggan gayud ang imong kahibulungan nga providensya diha sa mga santos nga naghalad sa ilang kaugalingon alang kang Kristo tungod sa gingharian sa langit. Pagkadako sa gugma nga gipakita mo sa pag-uli kanamo ngadto sa sinugdanan nga kasantos ug sa pagdapit kanamo sa pagtagamtap dinhi sa yuta sa mga hatag sa umaabot nga kalibutan ug busa uban sa tanang mga anghel mga santos sa langit nagadayon kami kanimo sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, gayon ikaw, O Ginoo, ang tuguran sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu aron ang santos ni mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas
ug dugo ni Hesus Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha sa iyong pan, may pasalamat kanimo, ibikas hatag ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon. Dawata kini inyong tanan ug kat-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, may pasalamat kaniyong pag-usap, mihatag nini ngadto siya mga tinunan, ug mingon. Dawata kini, ug panginom ka mga tanan, di kanini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bago ug tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iulaalag kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini, aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanay, si Kristo bumalik Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw na Hesus Kristo nagahalad kami kanimo Amahan, iningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuanga kami nga mga lawas sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahigpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang Papa, ni Jose ang Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imnaw. Kaluoy kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang mana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga dayogon, amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, ban kaniya, diha kaniya, gihatag na kanimo makayagahong nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulo nga gitudlo kanato sa atong mananubos. Buta na mo ang imong ginharia.
Naghimayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, dili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kapabuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ipakita ta ang panag-ining sa unay, panagdaig, manaa kaninyo. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtam sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang o mamaayo ako. Lawas ni Kristo. Amen. Alam kanimo nga ni simba nining maong live stream na misa at mong imon karon kining act of spiritual communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Ihigugma ko ikaw labaw sa tanan. Ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Saklin giling man ikaw madawat diya sa baging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa baging spiritual. Ampun ko ikaw sama kaniyang kauban ka na ako. Kung higpit kong iliusang akong kaugalingon na na kanina. Ayaw itugot na ako manibulag kanimo. Amen.
Mag-ampo kita. Kining lawas ug dugo nga among ikalawat o Ginoo, maghatag unta kanamo kusog sa gugma nga nakapahiusa kang Santa Teresita kanimo ug tungod sa maong gugma nakapatinguha niya sa imong kaluoy alang sa kaluwasan sa tanang katawhan. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Atong pangajion ang orasyon ay pirata. Diyos among Amahan, misangpit kami kanimo nining panahon sa among panginahanglan. Naunta mapanalipdan mo kami batok nining hulga sa coronavirus nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi sa among kaigsuonan ug nahiaguman sa kadaghanan. Nangaliw kami sa imong grasya alang sa mga tawo nga gitahasad sa pagtuon sa hinungdan ng nining maong virus nga nagdala sa makalilisa nga sakit. Giyahi ang mga kamot ug labdagi ang mga hunahuna sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton subay sa ilang katakos ug hinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab nga mga kawani sa lokal ug nasundong pangagamhanan ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Mahatagan unta sila sa imong Dios nga lamdag. Nangaliw po usab kami kanila nga nahiagom sa maong epidemya. Mahatag unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas ug itanyag kanamo ang grasya nga magkahiusa kami sa pagbuhat alang sa kaayuhan sa tanan ug pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among ipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyano. Iyampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iyampo mo San kami. Roque. Iyampo mo San kami. Lorenzo Ruiz. Iyampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iyampo mo kami. Ako lang i-remind na ugma mo na ang atong karavan alauna niya ang t-shirt pwede na ninyong ma-avail. Kagahapon daghagang ikuha katong wala pa makakuha sa ilang t-shirt nara sa stage sa atong kilid sa simbahan. Palihog manindo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kaninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan. Ang Amahan, ug Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Ang anghel sa Ginoo mipahibalo kag Maria. O nalangkon siya sa lalang sa Espiritu Santo. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan. O bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iyampo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Ani ang ulipon sa Ginoo. Matungan dinhi kanako sumala sa imong pulong. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan. O bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iyampo kami makasasala, karon o sa oras sa among kamatayon. Amen. Ug ang pulong na himong tawo. O nagpuyo siya uban kanato, maghimaya ka Maria, puno sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, o bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iyampo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Iyampo mo kami sa tanginahan sa Dios. Aron mahimo kami takos sa mga saan ni Kristo. Mag-ampo kita. Ang grasya mo nangamuyo kami kanimo Ginoo. Ibabanaw sa among mga kalat,
aron kami nga pinaagi sa pahibalo sa anghel, nga sayon sa pagkatao ni Kristo imong anak, tungod sa iyang kasakit ug kamatayon sa krus, madalawon ka ngadto sa may mayawang pagkabanhaw. Pinaagi sa mong Kristo among Ginoo. Amen. Nahalad na ang isa na daguma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Maayong buntag alang sa tibuok kalibutan, nagkinahanglan ko og daghan nga mga kaang sa bumbil nga akong ibutang atubangan sa koral sa atong simbahan para mo nindot mo na nga kinsa tong dunay bumbil nga gikan sa Canada, gikan sa New Jersey, gikan sa Hawaii, gikan din dapitas kalibutan o sa mga taga Cebu nga padali ko og usa ka kaang nga bumbil siya ro dili ko katigom og mga 180 ka mga kaang sang mga bumbil nga ako ilinya diha atubangan sa koral sa tong simbahan daplin sa highway para malikayan ang mga daghan kay nga mga parking diha o whatever para mapaabot ko karon tibuok adlaw.